Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Labang! Labang mo! Labang! Mamatay na ko! Labang! Agad ako ninyo sa ospital! Labang! Dali mo! Dato na to siya sa ospital! Sige! Oh! Ay, ligid! Di pabutan nila ang ligid! Fire! Okay na. Busog na ko. Sure ka? O lagi. Ikaw, kaon na sab. Salamat sa iyong pagkatiman ha. Natural ba na ka? Natural lang ati manong taka Joseph. Kinala mag-amping na kita, Joseph. Kung mahimo, mubiya ka ini na pita. Pero Joseph, namiligro ka din eh. Dorina, nadakpa na sa puldo. Buti pa sa butana, luwas na ta. Ka? Ngano? May lain ka bang gidudahan? Ambot ba? Pero... Murag dili ko pagkatuo nga mahimong desperado si Puldong mo patay ni mo. Unsay but mong ipasabot? Ambot, pero... Ako rin maklaro. Duawan ako siya pag-usap sa prisuhan. Kinahanglan mapasaka nga nagkaso siya. Aron di na siya makalingkawas pa. Ako na'y bahala sa tanan. Hello. Mau ba? Sige. Dad-anak ninyo si Puldo sa tago nga dapit. Pagamping mo. Okay, kung to ano niya mo sa luwas nga dapit, tawag ko, ha? Okay. Bye. Inyong giluwas si Poldo kikan sa prisuhan? Oh, ug ikaw, pagandam. Nga naman? Mobalin una tag kapuy-an. Unsa? Nakuha na nila si Puldo. Maniguro lang ta. Tungod kay nakaduaw ko ni Puldo. Basin kon mapunta na ako ang investigasyon. Lihok na. Pamutos na. Presko ka na ni anang bago ni mong t-shirt. Wa kapag yun mausab. Ha? May kagiyapon mo atiman ako. Natural. Asawa ko ni mo. Natawagan na akong abogado. Kamu na bahala ni Poldo. Ma'am Dorina. Ma'am. Dok. Dautang balita. Unsa Unsa man ba na? na Liling? Nang lingling. Giambos ang sakyanan sa pulis nga may Dani Poldo dinhi sa ospital. Samaran ang uban og nakaikya si Poldo. Taan pa ko. Wa mag-inusara si Puldo, Joseph. May nagpaluyo sa iya untang pagpatay ni mo. Mailas iyang sinultihan og linihukan. May nagpaluyo sa iyang pagpanugo og mopatay ni mo. Ug dili kini basta-basta nga tao lang. Kwartahan kini. Og bangis. Kinahanglan mabutang ka sa luwas nga lugar. Joseph, niyarang imong kape. Panahon na nga mabalik ko sa klinik. Joseph, wa pa madakpil pagbalik si Puldo. Kinahanglan magpalinaw-linaw una ta. Dorina, dili mahimo nga magtago lang ta pirme. Naibaw ko. Pero, Gusto kong mubalik sa probinsya. ha? Wa pagibalita kung hain na sila si Salome magtago.
Hello? Hoy, Poldo. Tago lang una diha. Ay paglaylay. Kay oras ka madakpan kag balik. Ako na'y mo patay nimo. Bye. Eman ka na sabi mo balik sa dakong bahay, ha? Balik dito kung gusto ka. Mahadlo ko nga mabuhag ni mo og sa imong mga tao. O kung mahadlo ka, ayaw pagbuwag. Pero lain na tayo nga magtago-tago. O, suroy. Pero paniguro nga di ka madakpan. Nanawag na sab si Mrs. G. Sulti siya nga nagpabugnaw ka na. Nakauna-una ko nga. Magpausap ko sa akong naong. Unsa? Dili mahimo nga magtago ko, Permi. Oh, ikaw. May cosmetic surgeon ka na ba nga nahuna-hunaan? Doon na na. Ipausab yun nimo ang imong naong? Oh no, dili tanan. Magpa-enhance lang. Salamat. Nabalik na kita din sa bahay. Ay, Ma'am Dorina. Si Lola na lang yun ang mabilin sa tindahan sa probinsya. Siya lang una sa pagkakaroon ng liling. Kinalang magpalayo una ta dito na pita. Ah, hinoon. Kuyaw masab dito eh. Mauna. Ay, Dorina, nakatawag na ko sa ospital. Pwede na akong mabalik kong trabaho dito. Okay, sige. Pero mag-amping ka. Ay kabala ka, mag-amping ko. Eman! Oh. Nika? Ikaw na na? Ako na? Oh. Misamot kag kagwapa. Kana. Kana kipabot ko ngay mo isulti. Mhm. Lain na gyud sa una nimong naong ang imong itsura karon. Og salamat ni Doc. Hain si Alexa. Tuas loyo uban sa yaya. Okay. Alexa! Nana si Mami. Oh. Isa mo kanina nawag. Oh. Hello, Bimbo. Oh. Mhm. Nabalik na di ay sila sa ilang dakong bahay sa syudad. Okay, okay. Sige. Ikaw na ang mubantay nila sa pagkakaroon. Kaya di pa mahimo nga ma-expose si Poldo. Okay, sige. Sundi si Dorina. Bisan asa. I-drop na lang ko sa ospital. Ug lahos na lang sa imong pag-shopping. Okay. Pero Joseph, kinusama ko yung pasuro yun sa ospital. Abini mo, magkapahibong sap ka. Nga naman. Tungod kay, huwag yung ka mo paapas na ako sa ospital. May bawo ka naman yun sa rason. Busy ko kung na ako sa ospital. Pero, okay. Ay kabala ka. Sa klinik, mahimo kang muapas na ko. Okay. Hello, Bimbo. Gidrop ni Dorina si Joseph sa ospital. Okay, okay. Sundi si Dorina. Sige, bye. Nga nang imong kipasunlan si Dorana. Oh, Nika. Naa ka diha? Naniid ka na ko, Nika? Tubagaon ang akong pangutana. Nga nang gipasundan mo si Dorina. Siya ang asawa ni Dr. Joseph Berdan, di ba? Oh. Busa, tubaga ang akong pangutana. Nga nang gipasundan ni mo siya sa atong mga tao. Tungod kay Tungod kay unsa? may atraso siya nako. Unsa? Ugod sa may atraso ni mo, ha? Siya ay misagop sa apuhan ni Layla. Naa niya ang halin sa bata nga si Elizabeth. Unsa? Pinahanglang makuha ko ang mao kwarta.
Mamalik na lang kung daan og lutuonon. Kinala mahimong normal ang among pagpuyo ni Joseph. Oh. Kanang babae nga nagputi. Ug taas ang buhok. May tutok siya nako. Nakailaka ni siya nako. Dili na lang ko mangumpra din eh. Mubalhin ko og laing mall. Asa man ka ko ini nga mall mo balhin? Oh, ang babae. Bigawasap siya sa mall. Oh, niya siya pa sa parking lot. Magdali ko sud sa sakyanan. Niagid siya pa sa kunay mutangan. Ug isog ka siya nang. Salome, magsulti ta! Gawas diha! Oh, kisangpit ko niya Salome. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!